Nang hinaot ang nagkadayang grupo sa mga batanon nga matuldukan na ang giyera sa Israel ug Palestine tungod nga libuan na ang nangamatay. Alang sa konbenor sa forum nga si Muhammad Farhan Aqil nga nahimong sentro sa mong diskusyon ang kagubot sa duha ka nasod tungod sa kabalaka nga mahurot na ang luna nga ginapuy-an sa mga Palestine. Gihingusgan ni Aqil nga layo man sila apan gusto nilang ipadangat nga sila ang lakip sa nagakabalaka sa posibilidad nga pagkahurot sa mga Palestinhon. Habang dili mahuman ang issue sa Palestine ug Israel conflict is dili pud mi mahuman mag-voice out sa mga taong naapi and mag-voice out kung unsa ba ang nahitabo jud dito sa Israel and Palestine conflicts. Dugang pa ni Aqil nga tungod sa maong konflikto, daghan nga mga inosenteng bata ang nangamatay ug wala nahatagan sa tsansa nga mabuhi alang sa ilang nasod. Hapit na maubos ang mga Palestino and hapit na mahurot ang ilang place na kung saan is mass killing, genocide and ginaflat na. Alang sa batan-on nga estudyante o partisipante nga si Leonard Tokhayaw, gipamahayag niini nga siya ang mapasalamaton tungod nga nalamdagan sila sa advokasya nga alang sa mga katawhan sa Palestine. Aminado ang nahisgutan nga daghan pa og wala nasayod sa tinuod nga nagakahitabo sa mga Israeli og Palestinhon maong ginadayeg niini ang maong forum. Sama sa kadaghanan nagalaom usab si Tokhayaw nga mahuman na ang kagubot tungod nga pinagi sa matag adlaw nga away nadugangan ang libuan nga mga sibilyan nga maangin ug mga matay. We are all humans. We are part of the mankind, and of course, we cannot afford to continue killing everyone. So I hope na magkaroon ng ceasefire in Palestine. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.